Alright. Araw tunay ha. Salay na pud ni nga pambot ka tunay. Sa FBT yan ya. Dapat di ba sila sumuyan sila nga mga content. Grabe. Piti-piti lang. Matarong paghahawak ka cube ba? Sangit-sangit ang pato. Tunay yun. Umbot na lang eh. Sa tiya ni nga kuha ka tunay. Tanaw. Ano yun? Tiya o. Saka ta. Tunay mo saka. At tanaw nila kuha ka tunay ha. Shout out kan Oscar ha. Oscar! Oscar! Eh, nakagad Oscar ay. Kiyat at bandera. Kiat na. Kiat. Kiat juday. Oh, ato na yun. Alala, gumag. Mga gas. Para ni sakon. Gini. Para sa pare. Para sa pare. May signature na ni. Para kang kipuloy na. Kipuloy na. Lambot na lagi. Laglag ta dire kay ako gitrabahuan. Siyaw-siyaw man, walang kuha ba? Ah, ito na yun. Pag-uubot ka ito na yun. Grabe na batog. Pilang kilo sini kuya? 180. 180 ngayon, dili nga tag 150 ter? 180 ngayon? Ha? Sila nila kabir-bir sang miyagi ko an. 150. Dahil is okay ha? Ah, matag presyo lang. Yung kabat guro yung mga gamay sing 40 ang kapit. Ito nga kuha. Ito na yun. Arila. Sudahan na sa pangbalay ka ito na yun. Grabe. Ang dubis ka yun yun. Tuwaan ba? Sudahan na ka ito na yun. Basta na ni katunay niya kay para madulong siguro dahil ba katunay. Dulong niya sa counter sa Changi? Oo. Kamu dinanay pang nadulong? Oo, wala pa. Ang ba yung nadulong katunay kari pa eh? Siguro mo usapon ni kabangkat katunay. Ayos, alright. Sa sako? Katunay oh. Mao na sitwasyon sa batog katunay oh. Basta mutuway na siya ba, mudumog sa pukot. Pantangin ng English. Ayos, pasubra ganyan na, taga nailong yun na. Ambit rek, ambit. Katunay yun, nakambit ay malimno. Pila na? 50 pesos lang katunay. Tanawa katunay, 50 pesos ka ni katunay oh. Lalimang ka, ambit nag 50 katunay ka ni oh. Murag hapit na mo 10 kilos. Sa nakabuhan na may iswa. Pero kung nakatunay, pabor na katunay kay mananagat ni siya. Pero alang na itong mangambit 50, mapasubra mo pod. Shout out sa tricycle driver. Shout out sa mga tricycle driver ha. Kung ganahan ka magpalit ng isda, ari ka mo sa blue nga pambot. Araw. Pero kadami blue, tanawa, kadami blue. Pero dire na katunay, ari ka mo dire sa biwo katunay. Tunay dagang kay mo niambit dire katunay ha. Ganyan may nagniambit na pod. Pila ambiton boss? Video. Oh. Artista ka na boss. Pila boss? Malapit, malapit. Pinta lang. Ah. Wari niya ambita, 500. Si Quinta na mga katunay. At least naman makatabang ta nila katunay ha. Mura gitak-an ni sa Changi Gurog presyo dito. Dalawa katunay, 50 dagan kayo. Pagila, nagtayos na. Mas mahal diri, busing mag-ambit ba kayo dito sa Changi? Mahal na, mahal. Mahal man. Oo. Masalamat ani sa ilang mga busing ha. Magpalit yan ang isda. Barato ko pa rin. Sa dito sa Changi busing, pila niyo palit na busing sina? Pila sa Changi pila ng kilo ana? Mahal lang. Times 2. Ay, namusugat ka rin eh. May pakapin. May tubig dagat. Pakapin tubig dagat. Okay, sa dili pata mo pagaya nga tunay. Shout out diya sa Tagakabak, ang Mera Sibilya.
Shout out ya kang Grace Di Sukatan ug sa Dispi family. Salamat kaninyo mga katunay. God bless, more power. Salamat sa inyong pagsuporta. Ug shout out dia sa Dispi family kay Gardo Sapa Garcia ug kang Francis Marlowe Charis. At least katunay, dagan nato yung natabangan katunay ba? Agig ambit katunay. Sumudalik ka tira sila katunay kanang mga ambitay. Adin niro, mayngon na sila pa ambita ko. Gani-ganiha diri mi. Nangas gani pagari para lang makaista makaambit katunay ba. So nakatabang ta nila katunay kay murag siguro sa Tianggi sakitan sila sa presyo katunay ba. Murag times 2 na ba. Mo lagi kung malang jackpot lagi makaambit sila pero wala gani katunay, wala pa silang maambit katunay pero at least okay ra kayo.